Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud ta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy adlaw karon mga higala nga Huwebes. Merkules, dili na Huwebes mga higala. Merkules, pizza utso na kini sa bulan sa Oktobre. Ano pa dayon karon mga higala no nga to ang mga kaigsuunan nga nagrosaryo kada adlaw gid mga higala no kay kuan man karon Holy Rosary Month. Gani mao karong adlaw gid usab ang panawagan sa atong talahurong Santo Papa nga magampo gyud kita no magampo gyud kita alang sa kalinaw sa kalibutan no labi na gayud sa mga lugar nga naigo sa gubat sa pananglit sa Palestina no sa Gaza Strip ug inga manusab dito sa may Ukraine nga kamtangan gihapon nga gustong ilugon sa nasod sa Russia. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala. Ato di ay nga timbayaon usab og may mudto nga atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato ang mga kaigsuunan usab nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao, ilabi na gyud din sa isla sa Siquijor no. Si Monsignor Larry Katubig, si Monsignor Ramon Duran ug mga kaubanan. Ingon usab ang akong pinalanggang classmate. Ako ang buddy no, akong classmate higala si Father Obing Masyon ug ingon usab si Father sa diri sa Himalalod si Father Dami Hiramis ug ang atong kora paruko usab sa Kwasay Parish sa kining Batinggil si Father Tonton Arnaiz ug ingon usab ang kaubang pari dinha si Father Dodong Ruiz. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala. Dang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskais panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay kaspa. Ako higala no, nagkaspa na ako. Nag-change bitaw ko kuan mga higala kining gitawag og nag-change nako og shampoo no. Kana akong shampoo dugay na kay kuana pero ako nang giilisan kay medyo nausob na ang akong body kuan body needs mga higala so akong giilisan wala na nayon na mga higala no nahala no may mudto na kanatong tanan of course ang atong mga ang ato usab nga mga lay ministers no nga to ako ding congratulate no ang amo ang kuan ang amo ang vicariate nga napahigayon gid namo mahigala no ang amo usab nga kining gitawag og vicarial first feast no dito si Malalod ato din pasalamatan mahigala no ang mga taga Himalalod nga sila mo ini-host sa atong vicarial sports feast ug ingon man usab ang ato ang mga ilabi na gid akong classmate din si Father Dam. Salamat kay Father Dam no. Unya ang akong mga kaubanan kong mga pari nga ni suporta no diri sa Bindoy si Father Nestor Rimata, diri sa Maytayansan si Padre kining Jojo Abiliar no nga atong mga kapariang Recolitos pinanguluhan usab ni Padre Toto Cordero dito sa may taas na bahin sa ato ang parokya. O nga manusab si Padre kinsa pa man wala mo na to tanan ni higala no. So salamat kayo ninyo ha nga inyong gisuportaran unya padayon usab karon si Monsignor Monsignor kining Christian Durango ang akong classmate akong agawix may higala no. Kumusta din akong gawik din sa kuan busy na kay siya man ron amoy among kuan Vicar General mga higala no batanon pa kay ning among Vicar General pero ngilngig po na maabtikon po na ako ang gawiks o niya padayon usab kami karon nga naghinay-hinay og panday sa amo ang PPOA no PPOA o niya ato day nga timbayaon usab o nga akong mga ato ang mga MBG no kumusta ang atong mga MBG ang atong mga lay ministers kumusta na no
ang ato apod nga mga mandated organizations. Uy, kumusta na, no? Nang hinaot kita mga higala nga naa kabuntanan ha sa Kabiskayas Panglawas, ano mo na ngayon kining Legion of Mary, no? Legion of Mary, Sacred Heart of Jesus, no? Kining gani aktibo po diri sa amo mga higala kining Diyos Amahan, aktibo po gaya sila, no? Divine Mercy, of course, no? Mga katikista, bago pa lang silang seminar. Of course, ang ako mga sakop sa Commission on Migrants, no? Si Sister Luz Estrelianes, si kining magtiayon nga nalimot mo sa pangalan nilang Mark ni sa si Rana, no? O gingon man usab si Yuyong o si kining itong iyang ngalan siya bana, no? Eli, no? Eli og Yuyong Mapili, no? Kumusta na, no? Nya ato pong mga kaigsuunan nga mga in charge sa mga parokya, sige man ga seminar may hingalawang wa man jud mapurma panamo ning amuang apa man gyud na mapurma ning amuang sa parokya kay pag mupatawag na pud may og meeting di man gyapon manungha. Ano sige may og kuan ya pagpatawag og meeting kay para ana na ay mga seminar updating di man maong mga naunga na pud may manunga, no? Mugin na ganay inana gidagan ang kinabuhi mga higala doon naging mga pagsulay ingon niya na, no? Na no may muto na kanatuntanan mga higala ato ang si ang akong kuan ang ako amo ang among prinsesa sa among grupo si Angel, no? Kamusta naman kay Angel? Birthday ra barong Angel. Unya pista pus kandayong, no? Kan siya gahapon ang wala hinoon to mga bitar pero nisulti siya nga birthday niya gahapon. Ala, no? No? May muto na kanatuntanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Hala, no? Nahala rin na tamang higala sa ato ang CBCP News. Balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Si Padre Edmar Marceliones, no? Ako kay laki ko ini may gala ako ning contemporary. Ang kura paruko karon sa San Pedro Apostol Parish sa Daan Bantayan mihangyo sa mga tao nga mobisita sa lugar dito nga dili pud in taon manguha og mga bato ug uban pang mga ruins dito mga higala kay ang uban mga higala na namunit man pud in taon ug sa ilang mapunit para kuno souvenir ayaw pud in taon, no? Kay ibalik ra man natong taon na kanang mga nangabungkag ana amo ibalik ra pud ni Padre Edmar Marceliones, no? So ayaw pud in taon ninyo nagpamunita kay himuon ninyong mga anting-anting o baka unsaon na ninyo ayaw, no? After dahira na din ha, no? Kay mamunit man pod ano, mga bato ayaw dili na siya ingon nga mangayo nalapo kag souvenir dinhi wala na, no? Balita mga higala gikan sa Vatican, human beings are not collateral damage. Mao kana ang pamahayag usab ni Secretary of State Parolin, Pietro Parolin, no? Kay medyo kay karong kaghapong adlaw mga higala mauman ang anniversary, no, sa pag-atake sa kining Hamas sa Israel, no? Muna nga niingon si kuan kay mura man og nagkagrabe mga higala, no? Mura bag nahimo na lamang part sa collateral damage ang mga tao, no? Muna nga niingon si Cardinal Archbishop Pietro Parolin dili in town parte sa collateral damage ang tao. Mao kadto higala, no? Balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga buhaton ni ining kamudtuhon. Nahala, no? Ari kita mga higala sa ato ang dugang mga higala nga kinibitang balita, no? Mga hilisgutan. By the way, mga higala, ni-resign man hinoon si Senador Ping Lacson, no? Mura man og nakuan gid siya kana bitaw na burn out gid siya mga higala pag inatubang sa daghang kayong problema. Well, anyway mga higala, yampo ginato ni, no? Yampo ginato ni nagpangitabo karon sa atong nasod Pilipinhon kalambigit ining mga
korupsyon. Kay murag nagkagrabe mga higala, no? Gani doon ay mga hugon-hugon nga mao kini, mao kana, no? Dili na po lamang ng tao nga magkagubot yung kununing, something like that, no? So, dili po lamang dagan nat, dili po dagan naman nato tugutan nga mahitabo na, no? Kay kanabitang kagubot mo na makapamahal sa bugas. In other words, mo na makapadugang sa kalisod sa atong nasod. Kung simba ko doon ay mga gubot-gubot, no? Kuan dago-dago istoryahon taraguning hitabuan unya kanang ipaagi ra nato sa malinawong paagi ang pagsulbad sa atong mga problema. Dili naman taan ang mga gubot-gubot kay sa ako nang ginaingon dugang-dugang nas kapitos atong kinabuhi mga higala, no? Pitos naman ta lamang ron unya magubot-gubot pag kita musamot kita kapitos ani, no? Dugang-dugang lamang nas kahagipot sa itong kinabuhi ng gubot-gubot. Kung doon naman gani mga hilisgutan, lahisgutan sa malinawong paagi. Malinawon yun. Mura ginay siya importante din na nga wala yung mga gubot-gubot din na no? So abi na may ato pa nga ampo, no? Si former President Digong Duterte kay medyo naniwang na kunog maayo. Luoy po lamang tanong kay nakahatag biya po ng taon ng mga kayuhan dali sa tuwa. Bisan tuod kung medyo doon na po siya giatubang mga akusasyon tungod lagi ni ining war on drugs, pero at least nakapakita po siya mga maayong performance sa mga proyekto. Ito bitang iyang build mga higala. Hinoon, dito po dinoon magsugod ng mga ghost projects. Pero sige ra, at may nakita magiging sa dala nga nalandaan na to, no? Kaya nalandaan na itong mga dagko kayong dalan, mga highway, ihabi na. Sa una, sa ihabi ng timpo. O yan po dato itawag Presidente Bongbong, kay matilisuda po na iharong papel, mga higala, no? Murag good ka o tinapanan ba? Kaya init sa ilalom, init po sa itaangas kay bulo balansihon biya gina ni Bongbong po rin tao ng iyahang mga pagdalaro sa atong Pilipinas na ay mga nanag-away nga mga kuan, mga senador, ni apoy mga nanag-away nga mga kongresista, ni apoy nang resign nga mga membro sa ana, no? Ni resign po si Magalong, nadaghang kayong problema giatubang, no? So iampo po rin tao nato, gyud in tao ning atuang malang dong Presidente Bongbong, no? Kay lisod biyan taon kay niyang gidala kana ganing uban nga ginagmay ra kaayong president contempt president pro tempore ra gani ni resign na magani Senate president ra nang resign na in taon tungod sa kalisod kayo pagdala, no? So nagyampo na to ha atong ang presidente, vice presidente mo ra ginay pinakamaayo jud atong mabuhat. Ayaw ra ta nang mga gubat-gubat unsa na mga kudita ayaw raw ito tabang mo gampo mahigala ayaw mo in taon na mga huna-huna, no? Por Dios por santo ayaw ginagpa kanang purmaha sa inyong huna-huna kay kung naa na mga butanga mahigala mo na makadugang sa kalisod sa atong giatubang, no? Ug sa kuan pa na mo na makapamahal og bugas. Mumahal ang bugas tungod ana, mumahal ang sudan, no? Munang na ako'y kanta mga higala nga we are village panadero sugay kay sugay kasi nalimot na noong kung may higala ito na ako'y no, yan day we are village panadero sugay whenever we are baking bread for painit every day. Kay mahal ang bugas, labi pang mahal ang sudan, maukaron kitang tanan, supas na lang kanunta. Una di mga kanta may galang wala dito. Sa to? We are village panadero sugay whenever we are baking bread for painit every day. Kay mahal ang bugas, labi
labi pag yung mahal ang sudan, busa karon kitang tanan, supas na lang ang kanuntay. Na diha ang higala, no? Ato na lang idaan sa awit. Kung sa o sa pinulungan pa na idaan na lang natin sa awit atawa. Ayan. Abi no, padayon ta mga higala, ron na ta sa itong katikisim. Manuurot atong oras, ani ron mga higala, no? Taas na, kuan na ba? Kining, sana 15 minutes na. Ari na ta sa atong katikisim mga higala. Abi no, nakuha naman na itong gahapon, no? Daghan nakikitang topic mga higala. Karon ang atong topic na to kining humana man atong historical dimension of the Catholic Church. Ari na punta mahigala sa atong laing topic. Ang atong laing topic mao kining purpose-driven life, a Catholic perspective. Sa ato pa tumong unsa may atong tumong sa atong pagpakabuhi base sa pagtulon ang Katoliko, no? Mga tumong sa atong pagpakabuhi, no? Purpose driven life. Nasa ato pa kinabuhi nga adunay tumong. Ayan, no? Pag kinabuhi nga adunay tumong. Ayan, no? Unya binasi sa pagtulunan nga Katoliko. Okay, no? Unang-una, unsa man ang kining pagkinabuhi nga adunay tumong. Unang-una, sa Katolikong pagtulunan, ang kanang maong huna-huna, ang kanang pagkinabuhi nga adunay tumong centers on fulfilling a God-given mission. Nga sa ato pa, ang pinakatumong gyud nato na ining kinabuhia, maugyod ang pagtuman sa atong misyon nga gihatag sa Dios. Numugi na, no? No nga ang pinakatumong gyud nato angay ni kinabuhi mao nga sa Katolikong pagtulunan mao nga makatuman gid nga mao nga matuman gid nato ang misyon nga gihatag kanato sa Dios. And number one mission nga gihatag kanato sa Dios is to love God and neighbor. Muna siya kuan para sa mga ordinaryo nga tao, no? Para sa ordinaryo nga tao, mugyo na siya usa sa mga pinaka God-given mission. Nya aduna po kuan kanang mission po nga gihatag namong mga pari ug mga religious unsa man serving others through the sacraments, no? Kami munay mugyo na tumong sa among kinabuhi nga makaserbisyo sa mga tao pinaagi sa mga sakramento nga among i-administer muna sa mga pari o sa mga religious. Unya alang kanatong tanan prayer, nga sa usag yun sa ato nga tumong nining kinabuhi nga mao nga mahiusa kita sa Dios. God muna ingon nga at tumong sa atong pagkinabuhi nga mahiusa kita sa Dios pinaagi usab sa atong mga pagampo. And number 3, nga makatuman kita sa usa sa sugo sa Ginoo nga mao ang paghigugma sa atong isig katawo o nga mao ang paghigugma sa atong isig katawo pinaagi sa atong pagka matinabangon. Muna no kaso so kung naa ka anang mga hunahuna muna siya pinakaunod sa pagkinabuhi nga adunay tumong. Isip usa ka Kristiyano. Pagkinabuhing adunay tumong. Kano bang ginatawag na itong purpose-driven life? Pagkinabuhi nga adunay tumong. No? Kinabuhi nga tinuklod sa imong mga tumong. Ayan, no? Nga unsa imong tumong ganito? Nga mahigugmaon, nga imong higugmaon. Nga unsaon man nimo pagtuman ang mao nimong mga tumong. Higugma ang Dios, labaw sa tanan. Mukha na gitawag na ito isip katawhan sa Dios. Usag yun na sa atong misyon, nga atong higugmaon ang Dios labaw sa tanan. Ikaduha, kung aduna ka, religious ka, o baka kining pari ka, nga makaserbi ka sa mga tao, pinaagi sa mga sakramento. Niya, mahiusa ka sa Dios. God-given mission mao ang prayer life. Nga mahiusa kita sa Dios, pinaagi sa
kining misyon o sa nga gihatag kanato sa misyon mao nga mahigugma kita sa Dios pinaagi sa ang mga pagampo ug ikakatapusan pinaagi sa atong mga buhat sa pagtuo, buhat sa pagkamagingatagon o paluluyon. Aminaw din sa takuto ba ato ni padayon ugma mahingala no ang purpose-driven life, a Catholic perspective. So sa ngalan na lang sa atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ram, ang ako mga kausayo na mga kaparian, lukog Kabisayan ng Mindanao, nga nagserbisyo sa Katolikong Simbahan, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab, mana milit na usab kaninyo, o manalangin ka nato ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.